ato sa ning ang pangbasahon nato nga mga punto ni adini si Nip Galban watching from Tacloban, Musta Pastor. Oy, ato mga igsuon diha no, maayong hapon nimo diha Nip Galban. O gani adini atong communication na director pinagi ni Pastor Hisbon Buscato. Maayong hapon nimo diha Pastor. I suppose nga nana karon sa Ayas kay ganinang buntag paingon sila sa airport kay ilang gitiwas ang ilang eskwela dito sa gitawag nato og doctorate. Taas og kahibalo may tungod sa pag-serbisyo sa simbahan og sa Biblia. Okay, natay caller. Go ahead, caller. Palihog. Go. Live na ka karon ni Igsoon. Hello? Hello, sir? Okay. Hello, sir? Oh, maayong hapon. May hapon, sir. Akong pangutana, sir ba? Na ako sa Cagayan de Oro, Kanisuan. Okay. Makasala bitaw ta, sir, sa pinagi sa pulong, sa buhat, ug sa una-una. Okay. Ang akong question, sir, is repent for how long? How long unsa? How long? Repent for how long? Oh, actually, wala may oras gibutang diri. Ang Diyos ra may nagbasa sa kasing-kasing sa tao. O wala gibase sa oras. Magunsa man mangayo og pasaylo pero gimemorize lang nimo pagpangayo og pasaylo. For example, mangayo kag pasaylo nga tawag kag Santos unya mi kag pasaylo ako unya ginamemorize namo nimo na. Dili na siya mao nga mga pamaagi. Kay ang Dios naglantaw sa kasing-kasing, wala maglantaw sa baba nga gilitok nimo. Gani kung imong tan-awon igsuon ang balaang kasulatan no, atong i-check kung wala ba ta malimutan ni nga bersikulo kay tudtod rato ni wala maabre dinhi sa gitawag og unang Samuel no, ikadawang Samuel 16 unang Samuel ako naabre, okay, city, okay, hopefully mo na ni anyway, atong i-check pagbalik karon to doon kay nalimutan nato ang bersikulo pero ay kagulan na kay ang pagpasaylo wala man na siya limit igsuon no nga gihatag sa Ginoo. Ako ni adini unang Samuel 16 city nagingon apan siho ba mingon kang Samuel aya pagtagda sa iyang nawong kung sa gitason siyang barog tungod kay ako nagasalikway kaniya kay si Jehovah nagalantaw dili ingon sa makita sa tao kay ang tao nagalantaw sa panagway sa gawas apan si Jehovah nagatanaw sa kasing-kasing. So kung ang imong kasing-kasing is repentant dila ang repentant ha na may uban nga ang repentant dila ra si Judas maman to dila ra man to nagbasol siya nga nabuhat niya na nga event pero wa siya naginulsol. So, naras dili gikan sa kasing-kasing. So, kanang gikan sa kasing-kasing, walay oras gibutang diha. Pag makita sa Dios nga ikaw usa ka sincero, pasayloon ka diha. Mamagani ang unang Juan 1:9 nagingon, kung isugid nimo ang imong sala, makaturnganon nga siya magapasaylo kanimo. So, walay oras, na mga usahay igsoon nga, kulang tagpagto. Ako, kulang kong pagto, igsoon. Ang apostolis, kulang og pagto. Mo bitang apostolis na yun, Lord, increase our faith. Kay sa makadaghan, kita makulangan sa pagtuo. So, kinahanlan nga sa pagpangayo o pasaylo, atong tuhuan, nga gipasaylo ka. Dili kay, nangay kag pasaylo karong adlaw. Ginoo, morning nga sala. Okay? Unya, pag-augma, nangay na sa pasaylo, sa maog gihapon nga sala. Niabot na lang usa ka bulan, maugya po nga sala. Meaning wala ka nagunahuna nga ikaw na pasaylo. Mo na nga kinahanglan ng imong pagpangayag pasaylo gikan sa kasing-kasing paingon sa langit dili kay gikan sa dila diha ra sa kutob sa kisame. Okay? Falapig zone. Thank you, sir. Thank you, Pastor. Daghang salamat usab sa imong pagpangutan, Igsoon. Abri pa atong mga linya no.